Biyag di tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daw ay sagutan da kayo iti sa balimanan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag di tao. Ay na, aguyak ka man. Unay mga miinan da ito'y nga uyak aya. Kasano ayaket uray na lamag. Di kamot nga minag-sweater. Agimbag to malada ito'y bakit. Ay na, denggam nga dagiti ibagbagakken ka Lakay kan baketan. Isuanas ka nasalwadan dati salunan ta. Ala, mabitlaan tayo nakagangar iti laya. Tagsalabat ka man, lakay. Alaman nga ron bakit. Hello, nanang. Api ngay mawag kayo. Disturbo kayo iti trabaho. Ado ti trabaho dito office. Iso di kay man mang disturbo. Kasano mga men, anak ko. Mailiw kami kada kayon. Mabalin ka di sumarunggar kayo mat diti probinsya. Anya? Kasta ngamin ti bilin ni tatang mau. Kan ada kumapay ibagak. Mabalin ka di nga ginlawak iti kwartam. Haguyak ngamin ni tatang mau. Kan inak ko maipakita iti doktor. Awan ngamin maitid ti kabsat mo. Ay! Kunakon kat! Aday tatalaga ti gagarayo. Iso ngay mawag kayo. Nala! Bayan nyo tamang ipawita kiti kwarta. Ay na, agyaman na kanak ko ha. Kwarta latan ti pagkitkitaan nyo kada tao. Ipakitak ngamin iti doktor ni tatang mo, anak ko. Wanan! Mangipawita kiti kwarta yung bigat. Sige, i-off ko ti cellphone ko tani adupay taramida. Bye! Ay, makapasuron. Kwarta man ang tikid dawan da. Nang ipawita kiti 2,000 kadananang kuraon. Ay kat nasata. Pawita matida. Takasapulan damat. Day talatan ang dawdawat iti kwarta ti amuda. Bakit? Kanlakayan dagiti dadakkel mo Lisa. Iso panunutom ko mamatida. Syakla ka na yunan. Di kapsat ko ngay. Di na pa'y maikan matida iti kwarta. Ala, bayaman. Ken mangi-file kay ti leave mo. Ta sumarungkar tayo kadakwada. Sana mali, tadamat ko tayo. Mapan tayo iti rabi iti Biyernes. Ay, isupe apagbannugan day ta. Nagado ti aramida kiti opisina. Anya? Kan may sa, saan mat nga isudat tinang paadal kanya? Nakaadalak babaan ti bukod ko abannog. Nakasano ngamin? Day talag sugsugal tararamidan idi ni tatang. Amin na kwarta na ipan na iti sugal. Bakit? No mangabak, awang pay gatangan na abagas wano sidaan. No di kat ipainom na kadagiti pada na abartek. Ala, gusto daytan. Nabayag daytan. Katpatya ka nagbabawyanan ni tatang mo. Agbabawitan na talakayan. Kasapulan na nagiti anak na. Tagkapsutan. Ngam na iti, awan pa'y bibiyang na kada kami. Mangan kami man wano saan, awan bibiyang na. Ay, lipatan mo tiguram iti amam. Saan na saya at nga gimulmula ka iti sakit tinakam. Bakit? Anang, anto'y tinatang. Kukuha yung timay sa repet. Ay na, yaman na akben, anak ko. Kumusta ni tatang? Sagay salangan ti uyak na. Nagagagas mo. Ay, pasensya ka na nang tawan mo't namin makukwartak. Nadaman kwartak. Umdas lang ay gatang may tibagas kung sidaan. Ay kuwan nangruna ta dumag nga rudan nakyaw. Mas importante da. Kat na kami kanita atang mau awan parikot. Tagmula-mula kami itinatag. Imbag lang ay ilako may. Ay, uwan nga na nang. Anyate ko na ni Manang Lisa. Agbakasyon da ka dito eh. Diyan ka mo anak ko. Taado ka no magtitrabaho na. Mayat kumaan, sumarungkar da. Tap nagkikita tayo mayat. Ay, sapay kumaata sumarungkar na anak ko. Kaano na di na udi ang nagbakasyonan da dito eh. 5 samot tinatawan tinapalabas. Uwan nga road. Iso akailiw kung di kabsat mo.
kadang kung nagbakasyon tayo di lugar yo, sarungkaran ta dagiti naganak mo. Kat inton sumaro no, sarungkaran tayo mo dagiti naganak ko. Adula amin. Manaktakla dagita. Di ka man nagkasta-kasta bakit? No kaya ti sumarungkar ka dagiti dadakkel yo ingkay latta. Sana ka sumurot. Apay ka di akasta ka? Sarungkaran ta dagiti dadakkel ko. Tapno niya. Tapno ikanta ida iti kwarta. Gastos la dayta. Basta sarungkaran tayo ida. Ay saanan? Awan ka di talaga ti panangipatag mo ka dagiti dadakkel mo. Apay, impatagda kaya dagiti naganak ko. Ang bakit? Among matibiyag ko idi sanay Rigat ko amin na rigat, lakay. Ayat ko lang ti makaadal. E dinto ta ni tatang, takawon na pa'y ti matgadak. Ngaimbis nga ramata kiti panagadal ko. Isungay ta, tunggal agkid daw day ti kwarta talaga makapungtutan. Nay, dahi talang ti ginatang mo nga isang put tayo kadananang mo. Katwa na. Jaylaw man ay akanan tayo aging katmalpas ti bakasyon tayo. Ay, nag-imot ka maten. Gumatang ka mat iti abasto dananang mo Ita niya aga po. Antay nga rodan. Ingka kita ang dagiti anak mo. Nung nakasagana dan, tayin tayo. Naimbag man ta, nagbakasyon kayo. Wan, bayaw. Agpasyat ka mga rodan. Uy na. O sige, agpagatang ka iti arak. Ne, anya dinangag ko. Anya ti pagatang mo, Raul. Arak, bakit? Ay, salamat. Kakaisuna nga ita kami lang agkita ka ni Bayaw, Ben. Ay san? Oy, Ben. Numakay ninom kay Tarak. Ingka gumatang na dakwartam. Bakit? Mas dawa ka. Apay nga nga da ka ditoy. Tapna niya, agikil ka. Agbayin ka mamod. Ay, saan kumamot akasta? Ay, Bakit? adula amin nga mom, Raul. Kat si kamot, Ben. Agawid kan. Ha? Pinagbigyak lang ni Raul nga agbakasyon kami ditoy, nanang. Tatang. Hanggang no siya. Ay, awan ka po na nga umayak pa lang dito. Anak, di ka agsaw iti kasta. Tas ibibiyag kami ipaimat ka ni nanang mo. Apay, Lisa. Nasakit ka di tinakam mo ta pinilit na ka ti asawam nga agbakasyon ditoy. Wa, nanang. Ngamin, gastos lang. Amok, anak. Kasta ti panagsasaom ka na kami. Gaputawan pulos ti na itulong mikan ka. Hindi agad hadal ka pa ilaang. Himbag man tamuyo. Sa itatag sakit kayo. Syaklat tatawagan yung agkid daw iti gatang yu ti agas yaw. Ha? Ay naaawan ba't nga ron sa balya pangibagaan may anak ko. Adama ni Ben. Ado ti anak dia adim, Lisa. Kan awan ngamin mas no papanggedangdang agasawa. Kat, basol ko pa'y? No kumata nagpursige nagadalakas kanya. Di anda kumama na sa yata panggedan na. Ngamanyangay nga ron. Kat inununa na mo ti babae. Diyan niya ngay, sikog mat asikog ti asawa na. Ay, tapna mo yo. Saan kayo kumakat a responsibilidad? Agasam dayta. Umdas na kada kayo ti panangyanak nyo kada kami. Hangam, di yo inaramit ti responsibilidad yo. Kas naganak mi. Agasam, elementarya ak pa'y lady. Ngam, mangmanggad akon. Kalpasan na, alaan nyo pa'y ti matgadak. Tay gatang nyo iti bagas, wano asukar. Uy, nanakaw. Amo mi dayta ka ni nanang yaw. Amo mi mat dayta tiga puna akas lalinipat na kami na naganak mo. Imbaga tamuyo. Nakaadalak. Ngawan na itulong yo. Mala anak ko. Saan kami na dumawat iti kwartakan ka? Yawid yun, nagita sa bati nagbak Raul Barok. Imbag lang ay paluumyaw. Dipeg kan lakatan nagita sa ba. Untatang. Agyaman na ka? Kan nagkali kami kanina nang yo iti kamutay. Tapno ang dayawid yaw. Ramanan nyo mat ti kamutay. Sana pasig at tinapay ti kankanan yaw. Untatang. Agyaman na. Nanang, nagawid gaya man daman ng Lisa? Nanak ko. Nagsakit ti pa nagsasaw na, kaputan nakaadal.
Wan nga road, nga may na, saan mo nasakitan day ta? Kamsat mulat ta ni Lisa. Gapo ka dito nakaadalain, nanang. Awan mo tidakas ngayon naramit ko kan na. Tapno kas dyan ti ibaga na kanya. Pinabainan na iti sango ti asawa na. Nupay kasta, anak. Saan ko mga agsakit tinakam mo kan na? Kamsat mulat ta day chay. Nung nasakit man tinakam na kada kayo ka ni tatang. Saan na kumamot nga raman na? Imbaglangan ta nakapagtapulak iti day agundaway. Kat pimanawak langan. Tano saan? Pinagsasawak mo't kuma? Nasayaat mo talimiklik ka, anak ko. Iti kasta, saan naman ayunan ti pare ko. Inlutom gaya man dagiti kamuti, bakit? Wala, kanan tayo Sayang mo't ipadawat ko laan. Amon bakit? Uray na sakit ti panagsasaom kada tatang kananang mo. Ang naragsak dalata ng tad iti sabakan kamuti. Ni, anyaman di kahit mo nga ibagan. Sana nasakit tinakamdakan ka, tanak da ka. Kamote kan sa balaan. Di uray di danang tad, kabalak mati gumatang iti kasta. Sana kasta ti kahit ko asawan. No di kahit uray maditi panagsasaom kada kwada, naragsak dalata. Ngamin, anak da ka. Sige, lamutan niyo amin dagita kamote. Jak pagtatakkunan dagita. Anya? Apay ka di anagrigat ka ang makaawat, Lisa. Gapo ka di tadi adal kan? Awan serbi na anak adal ka no nagalas ti ugalim. Anyat kaya tasawon day tabagpak, Raul. Sarong karakter kiti dadakkel ko. Imawag ni nanang kat masakit ka no ni tatang. Syaklatan ti agawid. Ni, saan da kami nga isurot ka dagiti anak ta? Saanan? Ngamin, amangan no pagsasawang mo't dagiti dadakkel ko. Akas iti panagsasaom ka dagiti mismo a dadakkel mo. Anya, Sana perpekto dagiti dadakkel ko. Takaskan ka. Siyak lang tinang paadal iti bagik. Gaputawan na itulong kanyang dagiti dadakkel ko. Takaskan ka. Manginom ni tatang ko. Kat ti inami lang tinang isaksakat kada kami. Hanggang sa nakakaskan ka nga aging gaita. Kat nasakit pa'y lang tinakam na kadagiti naganak na. Raul. Diyak kaya ti ugalim, Lisa. Managimula ka iti sakit tinagam. Tang, awatan nyo dati pansit nga ipadigok kada kayo. Kasangay nga min tay buridag ko. Hanggang pansit la ti linuto mi ka ni bakit. Taday talang ti kabalan mi. Itisu ko na dito lang misahan to, pangalan nyo. Wala anak ko, katagyaman kami. Ben, anak, saan ka di nasakit tinakam mo kada kami kanni tatang iyo? Saan na nang? Siyaklaw na anak, ngamin. Saan kayo pinagadal ka ni manang mo? Anyangay nga tatang, kat sugador kayo matide. Uwin nga raw, naladawan ti amin, hindi makaamirisak. Saan na balin tatang? No sinayat ko matibiyag ko, kat nagadalak akas ka ni manang Lisa. Mayat ko matibiyag ko ita. Anyangay nga raw, kat nangasawa ka dagos tatang. Pakawan anak ka. Saan na day tati panunutan nyo tatang? Kan may isa. Saan kaya kagura? Tapara kanya, amin tayo katagkam mali. Saan tayo perfecto tatang? At ni manang mo, jak mababalaw. Naging gaita kat kagura na kami. Saan tan nga ikan ka no day taagura ti inauna nga anak talakay. Tinapatag, nasaya at tibiyag da asa nga pamilya. Bakit? Naragsakak para ka ni Lisa. Bakit? Inaktiban na itimula ta sa ba? Taimbag lang nga ila ako tanong malom. Hey, hagmulak-lak tayo iti sabak, dadumapay. Ay, sana bali tayo dyan igid latidalan, mate. Ken no da maapit para manantamay dagiti akindaga. Nala, ingka nga rudan, kataganad ka Ewan bakit.
Kat siyak mat, inak sa rungkaran dagiti mulak akamote kan pambarak matan tagugot. Tapno da si daan ta. Isaw-saw taman iti kamatis nga nabugong na. Word, naimas na ita. Ala, agan anad ka iti ipapan mo iti umam. Kita ang tidalan mo ha. Onay kan, kasla akmat laubingan. Kat uray si ka agat nat kamat. Kita tamangan kit dimot no day tatumang mo ti matagbat mo. Imbis ajay sama. Ay, word, unay ka na ya. Expert na ito asawam, kunamsa. Tatang! Tatang! Nilulo! Ha? Apay anak? Apay nilunod? Nakita kay di kasabaan! Nakaidda! Ha? Kasla na tayon! Anya? Ay nalakay, apay ngay. Adya gamin tinararamit mo. Sigun ko ni Tata Cardo. Kinagat ka no ti ulag. Sigun iti nakita na sinyalis iti bagi ni Tatang Nanang. Adya matan. Nakasalsalon at ka. Ang mapay kaya kasto'y matang tinagbanagam. Nanang, Benanakawanan ni tatang yo. Sino nga iti kabinatang kon. Nasaysaya at numatayak kumamatang. tikag sa tikas ta Nanang. Total bakatak matan. Awan matlat serbig ang bibiyag. Kaputa na tayo damayo. Gusto Nanang. Tikag sa tikas ta. Muray awanan ni Tatang. Tanda kami may magkalagiti at buyong. Da kami tiyag ba nila kabinadang niya. Itanti mahuli Arabi iti pan nakalamay ni Tatang Nanang. Santa ka di nga ipakaam mo ko ni Manang Lisa. Saanan, Ben? Tano ipakaamuta. Kunaan nantuman na kwarta laang di kasapulan ta. Muray pa'y. Ipakaam mo talat Nanang. Uri saanan. Saan man? Wala, sakti umawag ka ni Manang. Kat, anya ko makanyak no na tayo ni Tatang. Awan maramida ka, tadyak mo't tanggal tibiyag na. Sige, baka mo ka. Ngayon ipakaam mo klatakin ka Manang. Kastapay nga lang, bye. Dagiti buwis iti tibiyag ko. Kanayong daklarang rangan. Pare, naitabo ng tibang kay ni Tatang Nanang. Ben, anak ko. Di kag sangitin Nanang. Nagsakit ti barukong ko. Kasta talaga, tibiyag ti tao, Nanang. Di tayo mo ti pagpatinggan tibiyag tayo. Naduma-duma ti wagas ti ipapatay tayo. Awan pilpilin na. Ubing man mo no lakay. Tatibiyag ti tao. Ti Diyos lang ti makamo. Ano gusto Nanang? Di kayo unay agliday. Tama nga naman kapadakas kada kayo. Agawa ang tag-drive roll. Relax ka lang, bakit? Makadanon tayo lata. Narigat ti agdardaras launay. Ang mga naman, disgrasya tayo. Kaya't ko makadanon tayo adago si Jayan Dananang. Kas itinakunak, makadanon tayo lata. Pagkalmaan tirik na, makatulong kan ka na ita. Tatang, pagkawanandak ko ma. Apay nga sandak nga inuray. Tapno nakitang ko matibang kayo. Sagmay nga intabon da kayo. Manang, Ben, apay di may magakanyak ti tabon ni Tatang. Tanaka umayak kumadagos. saan ka ni nga kung ungot ka, edi mawagakan ka. Tayo pakaamo ka pimusay ni Tatang. Nagalas ti ugalim. Malagi mula ka iti sakit tinagam. Ket mismo pa'y adag iti dadakkel mo.
Gapo ka dito nagkurang da kadata. Katkastante isupapak mo kadakwada. Nakaadal ka lang babani ti bukod mo abanog. Ngam linipat nung dagiti dadakkel ta. Panagkunam ka di. Kat sana nagbabawyan ni tatang ti kina-responsable ng ama. Pagkawanan na ko matatang. Kapoy tinalas nga ugali na ipagpakita ka na kayo. Itapay tapin mo sa ini kayang. Sana namang nagdagit ibagbagang manang. Kat tinagalas mo galing. Aturan ko man. Itikas na. Sana tumulan dagiti anak mo ka. Malaksid ang man nagimula ka iti sakit tinakan. Napanagkal ka pa'y manan. Bura tinagturay iti kaunggan. Awan sirbina ako nan anak kaadal ka. Bukas tamat ti ugalim. Pagkawanan na ko ading ko. Nagbaligi ka man iti biyag, nga awan na itulong dagiti dadakkel mo kan ka, saan ko maaday tati pangguraam kadakwada. Laglagi pam, ano awan da, awan kamat iti daytoy abiyag. Bueno gagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao, musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Jackie Rose. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo Jenna Almoite Drama. Agyaman kami. Hello gagayam na imbag nga orasyon. Itagon daway sa balimanan nga istorya wano pakasaritaan. Tintay patangatang dito YouTube channel tayo, Jenna Almoite Drama. Ngam sakbay na, kaya't kumampaya kablaawan, dagiti sumaganad, anaya at nagdangdangag, kadagiti uploads tayo. Iso ni shout out kan ka Madam Jemerfa Bitamog, kastamatan ka ni Madam Geraldine Laroco, hello kada kayo amin, ni Vicky Bartolome, ni Zenny Talingdan, ni Ma'am Jasmine Rivera. Thank you apo, itiingkay pa ng tatarabay, kadagiti drama tayo. Kastamatan ka ni Ma'am Aniway Liwan Rimas, hello kan ka Madam, ni Mirasol Sanchez. Kastamatan ka ni Leonora Bautista, ka ni Florenda Kimpaoy, ni Ana Lorzano, ni Villa Veli Sabado. Hello kada kayo amin, kan amin anayat nagdangdangag shout out kada kayo nga awan labas na. Katita, intay dangganan ti sabali manan napakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Auntie, adakad ko kasi mang puwet ni Mary Joy. GF ko. Aniya, di matimbaga ka di ka pa'y lamaki girlfriend, tagad-adal ka pa'y laang iyan. Sorry auntie, adda ditan. Hindi kayo kuman nagsermon. Agbain kayo kumamat itig GF ko ah. Agmano ak nana. Ha? Auntie, apay at tinip pa yun ti ima ni Mary Joy. Diyak kaya tararamidin nyo. Agbreak kayo. Tagadal kayo pa'y nga muna. Makauray day tayat ayat iyan. Nasapa ka na ulila. Panunutam kumamot ti rigat ti panagbiag. Ikarkarigatan ka lang aruda na pag-adalan kastapay lang daramidam. Sana mabalin auntie. Ngamin, masikugon ni Mary Joy. Aniya. Ikarik auntie. Oray masikugon ni Mary Joy. Sa anak nga agsardo nga giskwela. Basta agnad ko man dito balayo ti GF ko auntie. O sige, umanugo ta. Ngam iti may sa kondisyon. Iyan. Ha? Anya day auntie? Paikatiyo ti sikog tinubyam. Anya? Ubing ka pa'y unay ngagbalin nga ama iyan. Siyempre, numakaadal kan, isudan ton nga ginati papanan ti sweldo numakatrabaho kan ton.
Kasanuwak matan nga yan nagpapaadal kan ka. Ha? Ag subad ka pa mat nga umuna aasakan to mga sawa, iyan. Wano saan, already kakit di pa'y kumamang asawan. Auntie, Iso ano kaya't mapatgat tikid daw mo, aramidam timbaga. Kat numapukaw ti sikog na, ibagam ka ni Mary Joy, taliklikan na tagsikog. Anya, kaya't mo ti kondisyon ko? No di mo aramidam timbaga, klading itak, ngam na say saya at la pumanaw kan dito balay. Kat saan ka magta na pag-iskwilaan? kasaritak tinubyak, auntie. Anya, apay, maiturad mo nga ramidan ti kasta iyan. Kahit po ti makadal, Mary Joy. Amumot na sa apa ka na ulila. Ano jak agadal? Kasanong ti masakbayak. Kat, umanugot ka iti kayat ni Antim. Pukawam ti mismo ang nagtaod kan ka. Una, kapilitan na. Tap na pagtuluyan na nga giskwela. Pagtalawon na kmat. No jak aramidin ti kondisyon na. Awan mo't papananta no papanawon na ta. Di ta mo't mabalin ti agawid iji balayo. Tapo naman naulpit ti agsyuman kan ka. Uwan nga ron iyan. Kat, kasano? Paikat ta. Kuyugan na ta kanon ni auntie. Mabutengak. Nagbasultan. Di ta kuman na yung nanti basulta. Panunutan ta ti masakbayan ta, Mary Joy. Saan nabalit ti anak? Ta makaaramid tanto manen. Ito nakalpasak iti panagadal ko. Manjak iyan. Mabutengak. Adun dagiti nagar-aramid iti kasta. Iso di kag butbuteng. Kasta lang iti damo. Ang ito nalpasin. May katen ti buteng. Iyan. Agpakuyog ta kanyan ti Chona inton bigat, Mary Joy. Para dito yan ading. Nala, dumsaag kayo ni iyan. Nakadanon tayo. Uwan, ante. Kamay ka, Mary Joy. Kibinan kan. Iyan. Naglamis ti imam. Apa yan? Mabutengak. Darasan niyo di ka ginag-ginag ta ni mapapanan ti oras. Umayan, ante. Urayan tayo kanubi at tadala na panan na. Mary Joy, apay akas na din suram. Agpuspusyaw ka. Ako, ante. Mabutbutang namin ni Mary Joy. Auntie. Day tanto ka tadi kag pampanunot. Day talaga talyo ngamin tinunulayo. Day talabukod yo pagragsakan. Nagpadaan yung awan manaknakam na. Makaisis buak. Ada ka di pagisbuan dito'y, auntie. Iyan, kuyugam. Ada pagisbuan ni Jelikod. Uwan, ante. Hala. Oh my God, Mary Joy. Agsublitan iti ayan ni ante. Nakaisbo ka mo tan. Manjak, pumanaw tan dito'y. Anya, sana mabalin. Adatan dito pumanaw tapay lang. Basta pumanaw tan iyan. Papananta ko mangay. Awan amok abapanan, Mary Joy. Niantik lang tamo kapag kamangan ta. Basta pumanaw tan dito'y. Oh my God, darasam. Manjak, dito talang. Mapantakid din iti ayan ni ante. Asino ti William? Da kami ti si Kugko, ano ni Antim? Ni ante Chona Paiso ti makatulong kanya, Mary Joy. Anya, awan gayang padagmigan ka. Di dakan. Mary Joy, bakit lang? Saan kami gaya manapatagkan ko, ana? Tadi na kami may laban ka ni Auntie na. Baybaya mo no pimanawan, iyan. Ante? O di kagliday. Tano talaga na patag kay tinobyam. Saan nakabasta panawan? Kitaman di naramin na. Di na pinanunot tinapinta sa masakbayan niyo. Ante? Di mo surutan day dya babae ta sigurado nga awagan na kaday dya. Kat ayaban na kay dayan na. Dahito titandaan am iyan. No jay nobyam tipilyam. Isardang kumatan timang tadi titulong kan ka. Makamukan itibiyag mo. Hello, Ian. Saan ka kuman nga awagan? Tamadi pa'y lang tiriknak. Gapoy ti saan mo apan nang ilaban kada kami iti sikug ko. Ngamrumimbaw lat ti panagayat ko kan ka. Iso nga inawagan ka. Tet,
Ayan mo ita? Adak diti balay ni apong ko iyan. Anya? Umay ka dito eh. Napintas dito pag naadanta. Naulimak dito ang lugar. Ken, saan ta nga agbisin dito eh. Tamabalin na tagmula-mula. Kaya ko kayo maka-eskwela, Mary Joy. Isa lang dito. Ngayon jak sumurot kanta. Anya? Agmula ta iti aduan natang tagurnong ta iti pagadal mo. Narigat tibag baga, Mary Joy. At least niyan teacher na. Pasigurado ka mapagadal na. Iyan? Sige, tali. Ang dapat klase. Bye. Kunak alipata ko ni Iyan. Ngamjak maaramid. Rumimbalot tati panagayat ko kankwana. Sapay ko ta makapanunot to matlaang. Katda kami matlaang iti sikog ko ti pilyan na. Ay, dakelen ta si kumwapok. Haganak ka iti mabiit. Uwan nga rod apong. Nag-exercise ka. Magnakay ti agsapakin malam. Tapno nalaka ti panaganak mong tawan. Uwan apong. Tanwawan exercise mo ay marigatan ka nga aganak. Malatong palam ti bagbagakwan. Uwan apong. Kumusta ngay may ti amat si Hukmaw? Kano nga umay? Apong. Nay, apay nga agsangit ka ngay. Awanan. Saan na nagparparik na tinobyo kapong? Saan nakarepreplyan? Kandi na sungbatan nagitiawag ko. Ala, di ka na agladladingit, apok. Mga dumapit taranta si Kugmaw. Apong. Bayaan mo na, no talagang awa ng bibiyang nakadakayaw. Makumikom siguro iti panagadal na. Kat, kumusta ti panagadal mo, Iyan? Mayat mo, tanti. Medyo marigatan na lang. Nagrigat eleksyon ni. At dapay bagsak ko. Anya, kat kasano nga ron daytan? Sayang ti may baybayad, no damit gayang bagsak mo. Nag-summer class ako na, anti. Aniya, kaduwa na, sayang mat no di ka makalpas. Kakaisuna na rugyamon. Uwan, anti. Agadal ka nga minanayimbag Liklikan pa lang tag cellphone. Agbasa-basa ka tap numaas sa tautak mo. Uwan, anti. Wano ang mga nadaman sa bala nobya mo. Awan, anti. Tapunan mo tadyak pa'y lagar-aram. Rumbang lang, tane, adon, tigastos ko kan ka. Sa bagay, inlistak matkid di amin na nagasgastos ko kan ka. Nakalista amin iyan. Iso nga gadal ka na imbag, tapno makatrabaho ka. Adoy ti sabaw, apok. Agigok ka, tapno adda suswan ta anak mo. Ini ka kiti ado alaya da ita sabaw tinitip na manok. Agyaman ak lolo. Nakaturog man ang anak mo. Naglukmag nga ubeng. Nagguapaw. Lalaki ngagpaisaw ang karup-rupam. Apong. Magtanggad ka iti hustuwan. Siyak pa'y lang ti aglutaw. As kada aglaba. Kasi kayo mat apong. Lakay kayo nga da kayo kitin ti mga asikaso kanya. Kapilita na. Tawan mo't bibiyang jainam ken ka. Jay mo't agsyuman ken ka ti ayan ti atensyon na itan. Ken uray ti ama ti anak mo. Tawan mo't pakibiyangan na ken ka. Apong. Sa nabalay ta napigsak pa'y mo't. Tulungan ka, ginggat ka ba ilak apaw. Papanam, apaw. Inakmanan agburas iti mulak aparyakan tarong, apong. Ay, naglawa mo tanti minulami ti paryakan tarong. Kabay lang maburasan namin daga dyan. Manangdanak iti kaduak ngagtrabaho, apong. Adan nakasarita ka kaduak.
Utangag pala nga ti purdiya na. Taitad kunto no makaapit ak iti mula ka natang. Ay, nasayat. Ano kasta? Mala, ganaanos ka. Tadan tulat tayo lulungaw ti biyag maaw apaok. Kapilitan nga agano sak, apong. Awan sa bali amang suporta iti anak ko no di siyaklaang. Ngamin, linipat na kamin anamin pinsan ti ama ti anak ko. Congratulations, Ian, kaanakan. Ay na, professional kan. Maestro kanton. Ang yaman na kiti ano siya nang padal kanya kanti Promise. Intom nakatrabaho da kayo ti umuna pang tadak iti sweldo. Ay, katrumbang lang, ay Ian. Isuan mabalain, di ka pa'y lamang sasawa. Agbayad ka pa'y nga umuna iti utang mo kanya. Oh, Iyan, happy akit kita amto'y balay. Kit kita karon nakasano kadakkel ti patakder ko ante. Padakkel ti balayo. Ha? Talaga ka, anakan? Unan ti. Papintasek to ti balayo. Apaman na makatrabaho Ay nahagyaman na, tamom ti tumalyaw iti utang mo na imbaganakam. Ay nasapay ko matasaan kang agbalbaliw. Sapay ko matadinak tubaybayan iti panagbakit ko. Saan ante? No dantong trabaho katag sweldo ak iti dakkel. Mga alak to iti babaw na ng mga sikaso kada kayo. Siyempre busy ak to iti trabaho. Kaanakan? Dito ito ti pag-apply ak iti trabaho ante. Tapno asidag dito balay. Wen, kasaritak to te amam mo ka maestra. Tatulungan na ka makastrek dito. O sige ante. Kat, ang mga nadamat na nobyam. Awan ante. Kan may sana ka mga asawa. No sana professional ti asawaat. Una, rumbang lakas ta. Tapno dwa kayon to nga agswildo. Ay wan, awan ka din damag mo ka ni Mary Joy. In block ko ni Facebook ante. Nagdagulit. Kanayo na nga i-forward tila dawan ti anak ni. Jack lang nga ro doon replyan. Ay, talaga kamatan na kaday jay. Nang ro na itata nakalpas ka ni ti panagadal mo. Ay, kita, maiyan. Wen, ante. Di ka madanagan. Linipat ko ni Mary Joy. Nagdawat iti suporta, ay kat puro wakak tulat tamat Manumot la day tangay. Basit la maikisay iti sweldok to. Oh, naisagana kong dagiti balon na mamapanag-review para iti board exam mo, iyan. Nagyaman na kanti. Lalayngon tag-review tapno makatrabaho kan. Wen, ante. O sige, mapanak ka rin. Agbiyahe ako. O sige, ingat, iyan. Mary Joy apok. Adamanan tay trak. Amang angkat iti mula manateng. Wen nga rod apong, nakita-kita yun. Madaman tibunang dagiti tinangdana ka lalaki. Ay nagadumanan ti apit mo ita. Nagtriplen ti apitem. Wen apong, sayang mo ti dagayo ditoy no saan masukay. Mulaan tayo kit di tap na da serbina. Ay, katuwan na. Nanang! Oh, si Mangput kamat kaya man anak ko. Asinot ka do man nagawid. Ni Mimi akay ayam ko, nanang. Kandang iti daddo mapay akaadalak. Nala, ingka nga rodag sukatan. Kalpasan na, agmeryendakan. Aday jay lami sa anti-meryendam, nakaluban ijay. Wan nanang, ay wan nanang. Kuna ni Teacher Mikat, siyak ka no ti kalaingan ijay school mi. Siyak ti kangatuan iti grade ita first grading, nanang. Ay, wow! Congratulations, anak ko! Ay na, naglaingan tayo apukok. Sige, tayo partyan ka man itinitib ang manok. Boy, apok. Very good, to'y balong me Apong, adan nagatang ko apwesto ije ili. Pagtagilakwan iti agduduma natin. Kastaya. Kata sino ti mga sikaso ngay. Siya ka, apong. Ay kadagiti mulam dito anat natin ngay. Adan kinasaritak may papaniti dayta, apong. Tangdanak. Aniya, Dakdakkel nga minti kita no siya ka mismo ti mangilako iti mulak ka natang, apong.
Ilako kiji ili. Ay, kahit makamu ka. Ngam kita ambot na bagim Agina na kamot sagpaminsa na pa Di mo parigatin ti bagim iti katatrabaho. Wen apong, sana bale. Ado ti matangdanan ti tamang tulong kanya. Ay naggagat ka pa. Amom ti dumiskarte iti biyag. Wen uray awan nadal ko. Masapul asurwak ti dumiskarte. Taday talaang hindi wagas tapno pumintas ti biyag tayo. Ti kinalaing a dumiskarte apong. Oh, adan resulta ti board exam yo. Kita am na tanagan mo diti pagiwarnak iyan. Wala, ante. O anya, ada, Awan mo, ante. anya, apay ngay. Di mo samot nga may linalaing ti examen yo. Nagrigat mo namin, ante. Di kasanuday ta. Ag-exam ka manan. Wala, ante. Ano usan tayo na? Sana bale? Tamabalin ko pa yung mati examen iti maikadwa gundaway. Makapasa akon. Promise, ante. Nagngangato ti grado ti anak ko diti card na. Diyos ko, agyaman nak ta impaayan na kiti anak kakas ka ni Boy. Nagsingpat ka na saririt nga ubing. Naibaglakit din. Tadyak impalubos ti kayat daiyan ka nanti na idi mapasamak. Ti panang iparagrag ko kumakan ko na idi. Agyaman ako na, Diyos ko. Nanang! Apay ngay nga agsang-sangit ka mangkit kita dita card ko. Kwa, lawan ni ragsak na ito anak ko. Maragsak anak namin. Tanasaririt ka nga ubing. Very good kawan. Itultuloy mo kumatigin na singbat mo anak ko. Wan, nanang, laglagi pagmat akanayon dagiti isursurong kanyak, nanang. Wan, anak ko, kasta tirumbang. Maragsak anak. Kapoy di kinatulnog mo kada kami kini apong. Wan, nanang, uray awan tatang ko, ayos laeng, ta nakasingsingpat kamat unay, nakasingsingpat kamat unay kanyak nga anak mo. Gapo ta ipatpatag ka unay, anak ko. Ipatpatag kamat unay-unay, nanang. Aday ta, na-deposit kundi kwarta iti bangko. Agawid akon. Ay, kamaw dyan na. Adamat laangan ornong mi. Nakasiguradon ti pag-adal ti anak ko iti koleyo. Kat iti mabiit, makabalay kami matan iti anak ko. Agyang manak iti kinaimbag mo kada kami, Diyos ko. Saan ka maumang agyaman kan ka? Tamo kasi kati amin ang nagkapuan dagiti bendisyon adumdumtan kada kami. Sikati mapadayawan, Apo. Singalbag kit diti kastoy. Ante, Namin ano na nag-examine kay di board. Ngambag sa kamin. Kasano na itangay? Saan ka na maka-exam? Tawanan chansam. Namin ano na nag-exam ka? sorry, ante. Say-sayang tigastos. Linalain ko mo, ante. Inaramid ko amin nakabalak. Tapno may pasak lang ti exam. Aga mawan matlat ta. Kat, kasano nga rodaytan ngay? Saan ka na makapagsuro? Tabagsak ka matiti board exam. Anya nga di pangyaplayang mitiki na maestro nga entorpos mo. Say-sayang tigastos. Aga product langan, ante. Ano saan nakagastusan? Ay na, awang kwarta akon. Mantya kon iyan. Nauma akon. Yala anak manitiagas ko iyan. Naibusan ti agas yun, ante. Anya, ay isa pa awan kwarta akon. Awan ikatang ko iti agas. Awan mo't ngamin master ka na trabaho dito yung lugar tayo, ante. No madayo ako. Awan mo't kadwayo dito balay. Awan mga sikaso kada kayo. Di nakpampanawan na.
Diyak ka ba landag may baysa, ta doon tirikrik na agiti bagik. Nanti, dito yak lang. Ang agrigat tayo mo tayong tawan mo't nga rod trabaho dito eh. To'y nag-friend request kanya kiti Facebook. Ni Ian day to'y I-confirm ko nga ta. Makamuditan. I-confirm ko latan. Tamangan no mangumusta laang mat. Aday ta. Itaman pa'y nakalagip day to'y a tao. Ni, umawagan. Sungbatak na ta. Makamuditan. Hello? Hello, Mary Joy. Kumusta kayo ni anak ta? Okay kami, Mat. Sika, kumusta kan? Baro ka ding account mo dahito eh? Oo, Mary Joy. Nagarami na kiti sa bali. Kasta ka di. Kat, kumusta nga itibiyag? Kastoy mangurkurangos. Di mat nakaadal ka? Di ka kadipay nakastira kiti trabaho? Jack may apply ti inadal ko. O sa anak mo na nakapasa iti board exam. Anya? Nakita na ti post mo. In-search ko ti FB account mo. Nakita ti ubi nga ipopost mo. Iso ka din ti anak ta? Wan, iyan. Ay, dakkel gaya man. Mabalin kayo ka di pasyaran di ka lugar yun. Iso na lang, tarawan pagplete. Sige. Bayam. Da kami tagpasyar di ta iyan. Ipasyar ko ti anak ta. Umunag. Sana nakatrang ka day ta. Naimbag nga oras yun, auntie. Mary Joy. Kumusta kayon? Boy, anak, ag-bless ka ni Lolam. Agmano ak, Lola. Kasya na ka ti Diyos, balong. Mary Joy, iso ka din ti anak mo? Wan, auntie. Ay naharakupan ka man, balong. Mga wanan lang kumapok. Ha? At nabasol ko kada kayo itinam, balong. Isa pa kawanan dak kuma. Mary Joy, anak ko. Ay, agyaman naktada kayo. Siyak ka, ma'am, anak ko. Umay ka man. Ay, dakkel ka na. Nagtaar ka, anak ko. Iso ti amam, anak ko. Wan nanang, takanayon mo nga ipakita ti ladawan na kanya. Iso mabigbig ko, nanang. Mary Joy, pakawanan ako, ma. Sorry, iti panang talikod ko kada kayo, hindi. Sabay ko matama pakawan na. Wan, Mary Joy. Pakawanan na kami kuma. Sorry, balasang ko. Iso ngay may kami. Tas idadaan kami ang makikapya kada kayo, auntie. Iyan. Lipatin kayong tinapalabas. Agyaman, anak. Talaga anak kasing-singkwit ka. Nukas na nga ron. Agsinoblyanta ko mamanan, Mary Joy. Lading itak iyan. Ngamday tatitsak maipaay. Awan nga minang plano ka makiasawa. Taimbukbuk ko amin nga atensyon ko ita anak ta. Amin na panagayat kan pamatag. Impay ko amin ka ni boy. Iso sorry iyan ha. Jak mapatgan tikid daw mo. Nakabasol ka kat nagkidaw ka iti pamakawan, kat napakawanda ka, respetuam ti anyaman na pangadang na para iti pagragsakan na. Bueno gagayam, di tahan tinagibusan, di pakasaritaan, dito'y darama tayo. Biyag, di
Tao. Musical scoring Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami. Naimbag nga orasyon papagayam. Itagon daway sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ni, anyat orasan nga mawampalat na luto amakan. Sapay mabisina kun. Ay na, pasensya kan anak ko Amumot ajak makaluto. Matumba akmat nga binupilitak ti tumakter. Ururayak di tatang yung agapoy di bangkag. Tay suko matagluto nga mawampay mat. Ni manang doon ang amin ngay. Apesan nga iso tagluto. Ay na, amumot nga da ka anakam nga awiran na. Kanayon laday tatirason na. Tapnosan nagtrabaho dito nagtibalay. Makauma. Berna, anak ko, di ka kumagsaoy ti kasta. Amom narigat nagtrabaho dito nagtibalay no andaubeng. Nangruna no kasjadi na kayat ti paidiso. Kun konsintin yun tumat namin di siya babae. Kat no nagsadot. Bakit kita mat anak ko? Ano nakaturog dya anak na? Trabaho na amin dito nagtibalay. Iso di ka kumamat aglablabos kan kwa na. Pangaasi, Berna. Apay nga gungungat ka anak ka. Mabisina! Mga anak ko mga mawang magayam na luto amakan. Ay niya, dahil ti pagungong tam. Kaya mabalinbot nga gluto ka iti kanam. Adamot ni manang doon na dito balaya. Iso kumamat din na tagluto. Awa mo tararamidan na. Ay na, mga dadya ka anak kam nga awir na. Uray kayat na nga agasikaso dito nagtibalay, di na maramid. Kaputag sangi mo dya anak na, nukas dya padawan na. Uno pasublat na iti sa balay. Ay, dahita ka na yung tirason na. Makauma talaga. Saan ko man na nagananak, no kastamot lang ay iso ka na yung tirason na. Tapno maliklikan na ti marami dito balay. Anya? Oh, apay akas na tilangan bakit? Di ka matagtagar eh. Ada ka di pare ko? Lakay. Nangag ko amin na saritaan da tatangkan Berna nga ading mo itay. Ha? Anyat nagsaritaan daya? Diyak nga nakaluto itay. Gaputa kas taon ni asangit ni baby. Isupay lang din na si Kasok. Ngam simmangpud ni ading mo nga awan na luto amakan. Kat ni, kas taon ay mo tinapungtot na. Sakit siyak ti pagpupudutan na lakay. Anya? Nakunana ni baby akan na yung tirason ko. Tapno sa anak ka no at tumulong iti trabaho diti balay. Ay na, Diyos ko aya. Di na lang mo tirigat at anak na. Makit-kita namat nga ubbaak ni baby nga agtrabaho diti balay. Ita lang matadyak nakaluto nga adun na sa una. Ay, una yung tikabsat ko. Sana nasaya dahil dyan yung baga na. Ala, bayan. Siyak ti makamukan ko na. Pagbagak tikabsat ko. Na ading ko, di ka kumamataglablabas ka ni manang mo adona. No ada maarami dito'y balay, tumulong ka. Manong, Rumbang lang nga sursurom dagiti trabaho dito nagtibalay. Ken maysa, nadamag kong adan kaayan ayat mo. Kasano nga, makiasawa ka. Awan pa yung trabaho, o di ka babain. wen manong. Jak kayat agapulang ka dagiti maarami dito'y unag tibalay ti makagapo. Iti diyo pagkinkinnaawatan ka ni manang mo. Taam mo mat. Nga daw awir na. Unay ka matay manang doon na? Nagipulong kagaya mi tikabsat ko niya. Ha, si kalang arudan kawan mararamidan na dito balay. Si kapay tadaganas ng agipulong. Berna ading ko, pasensyakan. Naibagak dahito ka ni manong mo. Gaputa kayat ko kumapalagipan na ka. Palagipan? Kaya't ko nga minasursuruang matagiti trabaho dito balay. Di ka kumagong ungat no kasi nga adupay ti matrabaho. No di ka tumulong ka kuma. Kanayon nga minati cellphone mo latang tigam mo. Anya? Siyak pa niya talaga ti pangibagamit ti kasta? Ha? Nagturad ka mat na babae? Si kalang arudan tinay-kamkamang kada kami? Rumbang kumamat nga ramidam dagita? Anya? Anya nga arud ti kayat mo?
Da kami tagluto para kan ka? Kasta ka di? Agbayan ka mo ta? Ha? Anya matan? Tunggal sumang putak dito balay. Agkay waratid daya per kas kadanya pa di tawara. Ay na, pasensya kan anak ko. Saan na nasango ni manang mo nga imbasura? Tanay, agsangsangit siya anak na. Ha? Kanayon lata na kasta tirason na? Makauma na talaga. Aglablabas ka na. Nalabas mo na yun dahil pa nagsasaw may papan kanyak, Berna. Ni, pudno mo na. Kanayon mo't lata nga irason mo dahil anak mo. Tapno isula ka na yun ang tikigamam. Gapot na di mo kaya tagtrabaho dito nagtibalay. Talaga kitya sa dut ka? Anya, awanan kay tibayin, Berna. Siyak pa'y tipagsawa mi tikasta. No amom la kumatirigat dadanak na. Sapay la kumatayin ton si kanto tag pamilya. Saan mo to mapadasan amin dagita na isawang mo kanyak? Ha? Saan nakakaskan ka garampang? Saan nakadarasudos? Itiyan niya man dita desisyon ko. Isungamok taranamidat. Kan oray makiasawa. Awan bibiyang mo. Anya? Dahito titandanam. Jak to pulos maipadakan ka. No saan ka kumagarampang, di saan ka pa naganak. Di awan kumapay tilapad. Tapno maaramid mo kami na naskan nga ramidam. Aglablabas ka na anak ko. Di mo amaw no adya tirigat yada anak na. Iso adi mo kumapagsasawan ni manang mo aduna itisan arumbeng. Pudno matibagbaga ka tatang. Isubay lang di husto ya? Ay, respetom kumamit Saan ka kasta? Isurusuro na kalangarodan ngumsong batang pay lang iti baribag. Makauman dito abalay. Siyak man langan ti pumanaw. Anya? Agdan na kami latan ka ni Buya kaya nayat ko. Naimbag pa'y di balay da, tatunggal mapanak ijay. Nadalos ti masang putak, asikas wanda kiti husto ijay. Sana kasla dito balay. Manipod im may daytado na dito'y. Kaslamot ang baboy tagnanaan. Makauma! Anya, masikog ka kunan? One babe, masikukak. Diyak amon mo, kasano nga ibagak ka dananang kantatang. Mabuto nga. Ako jak pa nakasagana iti dayta Berna. Ado pa iti harapaat ko iti biyag. Saan nakaraman dayta? Iparaglag mo na angan. Anya? Awanan kay tibain? Kalpasan ti amin? Kasto di bagam kanyak? No di na kami takdaran itagbalin nga anak ta. Adakan ka dayta. Ngampulo sa di mo makita ti anak ta. Iti uray ka naman. Tandaan am dayta. Amang ano di mo amo? Asaan apabor da mamakan papakan ka? Bukod mo mat akapanunutan ang makidin na kanyak. Sana ya? Saan ka mat apinilit? Anya? Sana kaya't da mamakan papa? Tikaskan ka nga agin babak nang. Agasa may takas kala donya dito'y balay. Awan amom at trabaho. Ultimo aginaw iti pinggan. Anya? Iso ano siyak tisi ka? Agawid ka ni Jayan nyo. Ado pa'y tinaskan apaka kumikumak. Berna, manon nga aldaw ti bado ti anak mo dito'y anak kababad. Nga maging gayta di mo pa'y lanay laba. Ay na, sigurado anaangot dagitan. Dagito'y daya permetlaan dito'y nga kay wara, isimpam Ay, pasensya kay pailangan, jak namin maibati ni baby. At ngamin nga agsangit no kas di ngay diso. Berna, di ka kumanagan na nakatap no makalaba ka. Ha? Manang dona. No di mo kumanapan insaksak ti bagay mijayan ni Boya kaya nayat mo. Di saan ka kumakastay ta? Pakawanan na kumamanang dona. Amo ka naglablabusakan ka. Nagisawang nakiti saan arumbang may papankan ka. Ngam na amiris ko itandag iti bidot ko, manang. Nasayaat no kasta. Rumbang lama amiris mo ha. Nang runa kat si kalaan ti tumakdar nga ama kan inaday ta anak mo. Manang dona. Ita, marik na mo no kasano karigat tagbalin nga ina. Di mo marami dagiti ba nagakayat mo nga ramidan. Nang runa no kasta naririta anak. Ultimo panangan, di ka makapangan iti husto. Gaputag sangitan ni baby. Manang. Amom, jak amo no anya ti ibagak itaken ka Berna. Numaasyanak wano ibagakken ka agunggunam. Gapoy ti panaglablabos mo idi kanyak. Apay nga sangit ka anak ka.
Mababainak ngamin kanimanang doon na itan, tatang. Ah, Mariknak itan dagiti nagbidto dagiti kalabas. Panagkunak. At dapay ang narigrigat ti mapaspasarak itangam ni manang dona. Impagarup ko no kas jila ang kalakat agbalin nga inangam saan matkayam. masaya. Ita naka-amiris ka na anak ko. Ita, amo mong tirigat ada anak na. Nagrunagan ka. Gaputas si kalati tumakdarakas amakan ina ti anak mo. Ad-ada na rigrigat. Tatang. Manong Jeffrey, pakawanan nak ko ma. Gapo ka dagiti imbagbaga kiti kalabas. Amok, ado dagiti na ibagak kontra kada kayo. Nang runa ni manang dona. Ading ko. Naamiris ko ita na sana nasaya at dagiti impakpakitak kada kayo. Agyaman ak no kastading ko. Ket masaya ta naka-amiris kan. Sapay la ko ma, tasanan na maulit pa iti amin. Kaya sapay la ko ma, tamang rugi ta. Ket nasaya atin tilindangan nyo iti asawa. Uwan manong, no itakot dinak pa'y napakawan ni manang dona. Bawata. Ngam, saan ka maumang agkid daw iti pamakawan kan kuana. Ay, ita, mariknamon ti kasi tirigat ni manang maduna ide. Idi basit pa iti anak na. Nanang, narigat, saan aya? Di mo maaramid dagiti kayat mo nga ramiden. Ultimo mangan, di mo maipamay sa iti oras mo ti kankanag. Gaputad dati ubeng, agsangit latan nga uray madama ti pandangan mo. Nanang, no agdigos ka, may sa minuto laan. Di mo pa'y masangot ag sagaysay. Kanaminin, nariga ti trabaho ti may sangay inaanak ko. Kanayon ka mabambanog. Ay, sapay ko matasaan na maulit pa iti kasi ti inaramid mo iti ipag mo ha. Saan na nanang? Naamiris ko ang makapasakit kayam itirik na ti kasi tinaisawsawang ko kankwana. Nasaya at no kasta anak ko. Laglagi pa nga amin na sana nasaya at nga ibagam. Nang runa, no pakasaktan jay tao. Namnamaang magsublintokan ka. Kat ad-ada pa'y anarigrigat ngam tinapadasan na. Nanang, naibagak day ta, gaputa, ni manang mo na, nasaya at tinagtungpalan da ni manong mo at Jeffrey. Agtintinulong da para iti anak da. Angam si kangay, pinanawan na ka ti ama ti anak mo. Nanang, gusto kayo iti dayta na ibagayo. No daytoy man tinaipa ay adusak, gapoy ti kinadakas dagiti imbagbagak. Aklunag. Kat isumatan ti rason wano makagapu ti panagbalbaliw ko. Di ka dilaw wano sumanao iti kontra iti padam a tao. Tadi mo amo no anya tagbalin amasakbayam to. Bueno gagayam, di tan tinagibusan, di pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Di tao, agiyaman kami. Ket ita, sagutan da kayo iti sabali manan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, di tao. Naimbag nga oras mo, Mana Andrea. Adda ka din ni Romana? Ada, nga busy. Aglablaba. Nagado di labaan na. Kasta ka di manang? Apay, anyat masapul mo itikapsat ko. Sarong kara ko mamanang. Busy ni Romana. Ado ti labaan na. Uray mamalpas no kayat mo. Day tatalo siguro nga oras. Tulong ak langan manang. Ay saanan. Kabaalan na day jay. Saan nakasapulan ti tulong mo? Si Garod manang. Baliwak tulangan ti sumarungkar. Sige. Into na da oras na. Ngam panagkunak. Awan oras na mangsangoy ti sa nga iliri ko. Ala, mapankan. Tagluto akpay.
Manaktakaw na yan. Romana, pilya man na yung bagti pakirelasyon na ma. Wando pa kaya sawam to. Panunutam, ti kinarigat ti panagbiag tayo. Manang, pilyam tayo ado ti sanikwana. Tay baknang kunak manlangan. Di naktultulada na nakiasaway ti pada tayo marigrigat. Kita ang ti sitwasyon ko. Ti sitwasyon ti panagbiag mita. Nagkutong ako na makipurpurdiya. Tanudyak tulungan ti asawa ka makipurdiya. Awan igatang itigatas dagiti kanakam. Manang, napintas ka ading ko. Ato dagiti agar-aram kan ka. Iso sana tila kaklunam dita ha. Kita tay may ipayan na kay tinapintas sa panagbiag. Panunutam ti rigat. Kat, andan pilin ka dagiti agar-aram kan ka. Kuwa manang. Nuawan pa siyak tagpili. Ha? Ni Mario ti pilyam. Napintas to ti masakbayam iti puder na. Nalawa ti dagada. Nalawa ti talon at tinawid na kadagiti pimusay na dadakkel na. Siyak ti patsyam. Tayin inauna akngam si ka. Iso adanggan nak, Romana. Andrea, apay ngay naknakimam jadim. Bayam ngay so tagpili iti pakiasawaan na. Ay na, pagsayatan na matla ti pampanunutag tatang. Kaya't yung aruda maitulad kanyak. Padak nga marigrigat tinagtinagak. Kitaan nyo man ti pamagik, kasla aklat akong anak-anak iti namin 5 asag dudusi ti anak na baboy. Kayod dito kayod dita. Kakaasi ti bagya makipurpurdiya. Ngamawan mo't latawrnong. Mapanamin iti taraon kan gatas dagiti anak me. Ay kataganos ka. Adan tumulat ta siguro ilulong awiyaw anak ko. Ay, awan latam mo kung tatang. Awanan namnama. Iso ani Romana tayan tinamnama tayo. Siyempre, nubak nang to ti pakiasawaan na. May ranod tayo kabalay na. Matulungan na tayo. Iso tulungan dakman amang bagbagay si kabsat ko tatang. Ibagayaw, tani Mario ti pilyen na. Tan nakasiguradon tinapinta sa masakbayan na. No iso ti pakiasawaan na. Papa naman na Rico. Agpagapas ka no datata sa torna nang inak makipurtiya. Ay na, awanin na namo nanak ko. Diretso mo ti pa nagpurpurdiya mo. Mayat kit diyan nang. Tapno diretso ti sweldo. Kaslakmat lamang opisina ano kasta. At iwot pa ikat idan takin sinas katapusan ti panagsweldo da. Dinto ta siya kat inal daw. Agina na kamot anak. Adarabi apa naginananang. Umdas daytan apa naginanak. Ti pan naturog ko iti rabi. Manang Andrea. Ada ni Romana? Aywan, adda Mario. Sige, sumunod ka. Umay ka. Agi manang manang. Ay na, motor mo day ta nakaparada di tarwar, Mario. Un manang. Kagat-gatang kulay din namin sa nakalman. Aya, wow, nagpintasan. Nangina day tanya. Una, nasuro ka 100,000 data. Wow, nagninamatan. Huwag gaya maanyat kahit mo nga inuman nga Diyos, wag kapi ka. Sanan manang. Kalkalpas ko nagmerinda di sentro. Ni Romana ti kayat ko akasarita. Mabitla nga ron tayo bak. Agdaldalos nga min ijay likod kay. Ang nalpas day jayan. Day, di mo tari ko dyan nakasakay itinwa nga nagsardang itibatog anak ko. Ay, wan tatang. Umay man nga ta sumarong ka rin Ay mayat mati service ni Rico niya. Anya mo day tangay? Nuang? Anya ko matimayat dita? Nuang ti service na? Dinto ta ni Mario kat ngingina na motorsiklo ti service na, tatang. Wala nga nagagat ni Rico. Bilibak iti kinagagat na. An-anwam ta kinagagat, nawan matdagaso kayam. May mayat ni Mario tanalawa ti daga na, tatang. Iso, tinang tawid iti dagadang iti dadakkel na. Agmay-may sa nga anak ko naman. Ay depende ano asino kadakwada ti pilyan ni Romana. Narigat mayat no diktaran ta ade manakaw. Ay na, masapul a diktaran niyo Tulungan tayo, tamang ano di na mo ti pilpilyan na. Anya? Basta ni Mario ti kayat kong aklunan na. Piryon. Manang,
Niriko ko mati kayat ko. Iso nga minti pakarik na agiti ayat. Ni Mario taklonam. Dakas ka kanyak may pilit mo ti kayat mo Romana. Manang, ibagbagak lang aro ti pagsaya atamon. Anyat maganap mo iti dayjari ko. Kat padamot la makipurpur diya dayjay. Ha? Naimbag ni Mario tanalawa ti dagana. Di kan to agrigat ti tipuder na Romana. Iso taklonam. Basta de mo ni Rico. Tawan na pinta sa masakbayam kan kuana. Mabuti nga ka ni Manang tatang. Iso ni Mario ti akluna. Ang masino aya talaga ti kayat mo kadagiti agar aram ken ka anak ko. Niri ko kumaangam saan mo takayat ni Manang. Saan ba't nga iso ti makidin na wano makiasawa? Si Kamat? Iso si kati agpilay. Ni Mario latan tatang. Total, adamot punto ni Manang ko. Taamok at tinapinta sa masakbayat ti pampanunutan na. Wan, ang malangan mo ta makidin na ka iti mo ayayatain. Masursurok tumatla siguro nga ayatan ni Mario tatang. Kastamot ti ko na ni Manang. Malah makaamu ka nga rod, Romana. No kasta, inaklon mo ni Mario, Romana? Wan Manang. Nasayahat nga rod. Kasta ati rumbang. Agtulnog ka kanya ka Manang mo. Tamas amok ti bagbagak ng sika. Ado ti experience ko ng sika. Manang. Kat anyat ko na ni Mario ngay. Ikasar na ka. Awan mo ti bagbaga na akasta Manang. Ne, apay ngay. Dapat kasaradagusan. Di yun itantanpay. Tapno mayalis ang dapilyedo na kan ka. Awan pa'y mo't masasauna may papaniti kasar Manang. Kaano ngay nga umay? Tasyakman ti makisarita kan kwa na? Mario, ading ko. Tangay inaklon na kamatan ti kabsat ko. Agayan ayat kayon, anya ngay ti planom. Ha? Plano nga niya, Manang. Planom amang ikasari ti kabsat ko. Uwan to, Manang. Intun masangom Tani, busy ak pa yung minita. Ha? Ni, anyat pa ka kumikumam nga Mario. Di ka dinalawa adagaan ay patawid kan ka? Saan Manang? Ada sa bali pa ka kumikuma. No kayat ni Romana, yawid ko di balay. Agad mabalin latamot Mario. Total agasawa kayong tumot. Isungag din na kayon. Basta di mo liplipatan nga ikasar ni Romana Wan, Manang Andrea. Di ka madanagan. Mga Enrico, nakaluto ako. Sige lang, Nanang. Diyak tayo mabisin. Ay na, matlawan na unang tipang panunutom. Anak, di ka kumaunag ladladingit. Amo ka nasakitan ka, iti panagpaay ni Romana kan ka. Ngam di ka unay paapiktaran. Aglabas tumutlaang dayta. O, Nanang. Makailiw-liwag kan tumutlaang. O, Nang. Pilitot nga awatan tigasat ko ka ni Romana. Romana, yawid na kan ni Mario. Anya, ala, saan kami pa'y matanag kasar Manang? Sumarunon to takasar. Bastag din na kayon, takastati kayat na. Impakadanan kanyak dayta. Nasaysayahat mo't lang nagnag ka ni Jabalay na. Tapno sigurado asikatim asawa ng to. Ha? Imbagak mo't ka ni tatang dayta. Impakadakan kan kwa na. Isungawanan ti rumba nga pagdanagam. Pasensya ka nito balay Tani, sana naurnos. Manipod ti manaw ti babaw nandito Saan na naurnos ti balay, Romana? Bayam, tasyak to ti mangurnos ka dagitoy, Mario. Agay man ka. Nagrigat gantag may sa nagbibiyag. Iso na nasayat, may tayo manugot ka na makidin na kanyak. At dan kadwag dito balay ngayon patawid kanyak. Dagiti dadakkel ko. Mario, agriing kan, aldawan. Alas 10 ni dagsapa. Nakaluto akon. Mabisina ko na mangururay iti panagriing mo. Bumangon ka na. Matulog ako ba Umuna ka naman. Sumaruno ako. Ha? Ala, inturog namanan. Agpagapas kay samot din tata.
Ay, won barok. Intun bigatan. Agsapsapulak nga ron iti tangtanak nga gapas. Isa akong tata. Awan mo trabaho mo bigat. Ay, nalpasin na ya, tay pakitang tangdaan ng daya. Kalkalpas na iti kalman tata. Ay, sige man nga ron barok. Ay, naimbaglagan tada ka ang nagagat ang mapurpur diya dito lugar tayaw. Numabalin. Jack ngamin kaya ti mabakante. Tasayang ti aldaw tata. Nakagagagat ka. Kat awan mo't asawa kan anak mo suportaram. Ah? Ay kat. Para iti masakbayak to tata. No kayat mo Mario, dakamin ka nila kay kutimang sukay iti talon mo. Saan mo samat na masango nga si kasuan ading ko? Talaga saan manang. Masarutak nga agubray ti daga. Ha? Ay kat ipasukay mo na kada kami. Ay kat sige Da kayo ti makamo. Manang Andrea. Sayang tinalawa at talon na tadi na mo't amo asukayan anak ko. Sana bali ata da kamin timang sukay kanila kay kutatang. Mangted kamin tulay tibingay na ninto nagapit kami. Mulaan mi man iti pagay. Kat numalpas ti pagay, agmula kami tagdudumaan nateng. Ay paabangan na. Awang mo timbaga na kasta tatang. Basta sukayan mi kanulatan. Mangted kaming tulay tibas si tabingay nan Nanang, adaba nga kadaga. Mula ak iti agduduma. Akin dagangay. Dagatyam amo ti gayam ko nanang. Anya? Ay na. Nalawa daga day jay nanang. Ado ti maimula. Tinawan ka no ti panagbayad ko iti abang na. Nalakalang ti imbaga ng abang day jay nanang. Tatang, umutang akman iti kwartayo. Awan igatang ko iti bagas mi ken ni Mario. Apay, awan kwarta ni Mariaw? Pangalaan na ko may ti kwarta na ngay, katawan mo trabaho na tatang. Kan nagsadot, at dalay di balay amat maturog. Kat nawan masida, siyak ti pagpupudutan na nawan madiskitar ko tatang. Aniya, anak ka. No kasta mo lagayan ti sitwasyon mo iti sidong ni Mariaw. Apay no sinaamon. Total saan kayo mga nagkasar? Saan tayo naladaw ti amin anak ka? Tatang, medyo nabayag mo't basitan ang nagdan na kami ka ni Mario. Iso anasursuro ko nga inayat. Iso asa nakas ka rin na ti bagbagayo. Nang runa kat aginawa kun. Ay, kastaya. Ay na, anadam ka ron ti bagiman anak ka. Di ka na nagbambanaw. Tanay, masiko ka maghayaman. Sige, mabit lang. Talag tay duldulin ko a kwarta. Tay pautang ko kan. Ay na, naggasat ka tiyag balintong asawa mo, Rikaw Barok. Nagpintasan ti biyag mo ita. Naggagat ka nga ben. Kapilitan nga gagatak nagtrabaho iti daga. Tawan mo't inailagpas ko a kurso, tata. Mga asawa ka nga binin, Barok. Wento tata. Dumteng tulat taday ta. Sige tata, labsan kayo pa'y. Tainak pa'y uma. Sige lang, Barok. Ay, nagkagat dahi ta, Baraw. Awan ngagpay sudaga na hanggang nadiskartay. Nagagat na makipurpur diya. Kanadap abangan na ang daga. Kaya isuitaan ti pag-apitan na iti adu amula. Ay, sayang. No iso ko matinaasawa ti anak kao ay nagasat ko ma. Hanggang saan may tapuno nalawa ti daga tinakiasawaan na. Hanggang sadot mo tamang sukay. Isungawan mo la sirbina. Anak ko, ananum dado nga urnong mo no di ka mo't mga sawa. Mga sawak to no masaraka kuntay talaga apara kanyak nanang. Wano, ni pa'y larumana ti linaon ti puso. Agpuno ka man kanyak. Ni nanang, tilay bagbagana. Saan ba ta? Ay na, no bilang puno ti atap ko. Baybaya amon ni Romana, dadanasawa na. Di kan mang namlamakan kwa na, anak ko. Agsapsap ko lagi ti bayar ti dagari ko. Ilakok ti talon ko.
Nay, apay nga ila ko Mario. Sayang Ada pangaramata kiti kwarta riko. Kan jak matla pa kay ranudan tayo jay. Tadimot mangmangtad itibingay ko tayo jay manang Andrea. Bukbukudan na mo ti mapapit da. Anya? Wan riko, isang nga ila ko. Gatang man. Ay, sayang. Noda ko makwarta. Gatang ako. Oh, imposible nga awan kwarta riko. Nagagat ka tao. Awan kwarta? Kwa. Sigurado anang inati balor da dya atalon mo. Dya ka ba na nagatangan Mario? Saan nga umdas ti ornong ko? Di ka madanagan. Tasan anang inati panangila ko. Nalakalaan. Basta cash Ha? Apay? Manuti panangila ko Mario. Pangaramatam iti naglakwam iti daga, Mario. Ipustak iti sugal. Tapnog doble ti kwarta. Anya? Ala, sayang ti kwarta. Sana sayang. Basta mga bakak. Masiguradong nga ron mga baka. Pag negosyo talangan, taore siya ti mga sikaso. Ay, saan? Kanon tupay nga umado ti kwarta. Mabayag nga umado ti kwarta dita. Nay, apay nga asublatam ti daga, kat na kami mo timang suksukay, Rico. Nagatang kong aminan manang. Uray pay! Hay, saan mo takasta Ipakadayo pa'y mat nga muna saan nakasta? Kasanon nga dagiti mulam Sige manang Andrea. Uray apitin nyo pa'y amin dagiti mulay Tayin to na apitan, sublatek ton. Anya? Adto ti papeles ti daga manang. Mangipanag anagatang ko da dyan. No apay mat ngamin ngayon lako ni Mario ti dagana. Unay matan. Kat, ayan tinaglakwan nyo iti daga Romana. Awanan amanang. Insugal ni Mario kat naabak. Aniya. Nagapa kami. Isopi manawa ki balay na. Siyak ti pagpupudutan nagapoy ti pan nakaabak na. Manjakon manang. Sinaakon ni Mario. Ay katadakan ka day ta. Saan kay matkid diyan nagkasar? Sinaam nga rudan. Tama nga no agrigat kanto iti danana. Tawan mo tan dyan nalawa talon na. Naimbag nga oras mo, Rico. Agparaap ka din. Inton bigat manang. Apay ka di? Ay, kwa. Mabalin nga umay kamin tumakipurdiyak ni ading ko Romana. Ha? Oo na, manang. Dahil talaga yan. Ay na, agyaman na, Rico, ading ko. Inta makipurdiyak ni Rico, Romana. May bayamon na dya, Mario. Di mo sublian na dya tao. Talaga dyak kayatan, manang. Namin, kanayo ng ti panagapami. Sige, inta nga ron makitang dan nga agraw pinton bigat. Barang mapansin na kamanan ni Rico. Ha? Ay na, agpapansin ka kankwa na Romana. Baknangan ni Rico. Tilay bagbagayo matmanang, kababain. Pagbainam ko ma, kat sikatin nagpatpatayan day jari ko ide. Baka isuasana na nga sa asawa, ta sikatururayan na. Ha? Anya tamom ngay, isa nagaramanan kan ka, wen adagos ti sumbat mo, Romana. Manja, nakababain day tangay bagbaga manang. Ay na, managbabay na talaga di kabsat ko, Rico. Mabayin ka numot kan iso asyak lang ti umay makipurdiya Nay, apay nga Anyat pagbainan naman Ay, jak manam mo ngam, makonkonsensyon samat gapu iti panang paay na kan kay di. Anya? Mababain unay kan ka, Rico. Awan ti ron mga pagbainan na. Tanabayagan nga inaklon ko tigasat ko kan kuha naman Narigat mo no ipilit ko ti bagik iti tao, asaan mo mangayat kanya. Ay, kwa, kinapuno na, sika ti love na. Sika kumati pag-asawaan na idi, ngam pinilit ngamin ni Mario. Nawayaman ng jekabsat ko, Rico. Mabalin mat nga ituloy mo man ng tagaram kan ko, ana. Ta sigurado akayat na kanday chay. Kwa, adamot nobya ko, manang. Ha? Kat umadanin ti kasarmi. Maawis ka ito manang Andrea. Ay, kunak nawan pay. Adan manang. Ipasyar ko to dito lugar tayo. Tapno makita, ken mama mo yung akakalong. Anya nga
Di na bainan ka, Andrea. Tatang, Naitako nga main. Sikatin ang irobo iti kabsat mo. Pinilit mo na asawa ko ni Mariaw. Kanya nga itinagbanagan na ita. Nakakaasay. Naimbag ata di na nagkalaysa. Kasla pimpiman jay adem kapo iti aramid mo. Ay sapay masikugan. tatang, di yun sermonan ni Manang. Madingamin ti style na. Natorturay pa yung siyak. Iso ti makakadang agdisdesisyon. Ako namlan na saya at aming ngay bagbagana. Sorry, tatang. Pakawanindak ko ma. Di ta adim ti pagkidawam iti pamakawan. Sana siya. Sorry, ading ko Pasensya anak la ko man. Awan anyaman na Manang. Ngamin, kinayat ko matlaang dinapasamak. Tano talaga ajak ko makayat. Ado ti pamuspusan. Adda ditan, nalpasan ti amin. Tikit di rumbang aramidin tayo ita kat mga barwanan tayo. Wana ading ko kat ikarig. Jakon pakibiyangan ta nyaman a desisyon mo, Romana. Rumbang laang. Tasan na robot na itakabsat mo o basta digdik taramlatan. At dapat bukod na panunaw. Iso ano niya ti desisyon na respetuan. Nulakit deta pagsayaatan na. When now, pagsayaatan tayo amin. Uwan, tatang. Di tayo pasisira piti silang tipirak, no pa kay sagmakan mo tipat patag tayo itibiyag. Bueno, papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao, insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami.